Ining adlaw sa kadakong piliginan puno sa kalipay, pagpasalamat, usab kapagbati sa kasugo. Kalipay tungod kay nakabot na nato ang atong dakong milestone sa atong kinabuhi. Ang atong elementary graduation, pagpasalamat tungod kay ang atong kalupusan dili lang bunga sa atong pagpaningkamot, kundi bunga sa gugma, suporta ug sakripisyo sa mga tawo nga nagpalibot kanato. Apan kasubo, bisan sa akong kalupusan karon, adunay isa ka tawo nga labi na ko gustong maanian diri pero kalayo pa nako. Ang akong inahan. Yay! Sa kainahan nga nagsakripisyo o biya sa panamalay aron mangitag trabaho sa laing nasod. Dili tungod gusto miniyang biyaan, tungod gusto miniyang hatagan o mas maayong kaugmaon. Usa siya sa akong dakong inspirasyon ngano naningkamot kong eskwela. Taga-gabi gimigaw man ko niya, pero akong gihimo inspirasyon ang iyang kagugi o sakripisyo aron makakaton ko o makagama sa akong labing makaya. Mama, kung madungog man ni akong ipahibalo na ining akong kalpusan imo usab. Sa akong mga ginikanan, pamilya o magtutulo, magsalamat sa inyong suporta. Sa akong papa nga nagpabilin diri para atiman ka na mo sa kamigsoon nga naghatag og kusog sa akong maestra nga nagiya ka na mo sa stundalan. Wala ako aniya karon kung wala ka mo. Para sa mga ginikanan nga aniya diri karon, ako among pasalamat kaninyo. Kamu ang una namong magtutudlo ang among kusog ug among inspirasyon. Kung wala ang inyong pagpanikamot, wala kami dili karon. Bisan sa among gagmay nga pagpanikamot, inyo ang gihangop ug ipangga ang among kalupusan. Pining among graduation bunga sa inyong suporta ug gugma. Para sa akong mga kauban nga mga para sa akong mga magtutudlo, Ma'am Lizelle, Sir Iman, Sir Jumi, Sir Jonathan ug ang among school head Ana Ohangka. Daghang salamat sa inyong paggiya o pag-share sa inyong kahibalo. Kamo nagpaandam o nagpahibalo kanamo sa daghang butang. Bisan usahay kami, sipat, pasaway, maldito-maldita, inyo kamo nagpailog o nagpadayon sa paggiya kanamo sa hustong dalan. Para sa akong mga kauban nga mga graduates, karon atong nahuman ang atong yugto sa atong kinabuhi. Pipila nga tuig ang ilabay, igsulot sa eskwelahan nga puno sa katingala, kulba o hadlok, pero sa atong pagpanikamot, natunan nato ang pagsulat, pagbasa, o pagkwenta. Ug daghan pang importanteng butang. Dugang pa natunan usab nato sa atong padayon ay pagpamatasan. Natunan usab nato ang maayong pamatasan, pagrespeto ug ang bili sa pag-amiguhay. Kini tanan atong dadon sa atong pagka-high school. Ug sa atong pagpanikamot alang sa usa ka hayag nga kaugmaon, dumdumon sab nato na kini atong graduation usa lang kasugod. Padayon nga panaw atong dalhon ang mga patulon-an nga atong natun-an dili lang sa libro kundi sa atong kasinatian sa kinabuhi. Hinaot nga atong paningkamutan ang atong kaugmaon dili lang para sa atong kaugalingon kundi para sa mga tawo nga nagmahal o nagkabana kanato. Para sa akong inahan nga nasa layo, para ni Papa, para sa akong tanang pamilya, kining medalya o kadaugan akong ilahad kaninyo. Para sa tanang mga inahan o ginikanan nga nagkabana
lang sila mga anak. Ini nga adlaw inyong adlaw usab. Daghang salamat, ipadayon ang atong pagpaningkamot para sa mas maayong kaugmao.